Atong tukion ang sugilanon sa pagtukod sa Chitanda Lumamba Adventist Hospital dito sa Zambia. Kini ang sumpay sa kahibulungang sugilanon nga nagauluhan. Ang hospital nagbag-o sa mga kinabuhi. Chitanda Lumamba Adventist Hospital nahimutang sa usa ka baryo sa amihanang Zambia, diin ang mga tawo nagpuyo sa payag nga atop sa kugon, naggamit og atabay ug kasilya sa gawas. Kasagaran kanila mga mag-uuma nga mananom og mais sa ting-ulan apan igo ra para sa kaugalingon. Tungod sa kakulang sa kita, daghan ang nalubog sa bisyo sama sa pag-inom og alak ug daghan usab nga kabatan-unan nga nagmabdos og sayo. Sa una, usara ka gamay nga klinika ang naa sa komunidad ug usa lang ka ambulance ang giambitan sa daghang baryo. Kung adunay masakiton o inahan nga mga anak, kinahanglan pa nga moadto una sa klinika aron tawagan ang ambulance. Usahay mo abot og 6 ka oras, 12 oras o usa ka adlaw ang paghulat. Ug kung walay makuha nga sakyanan, ang uban mapugos sa paglakaw og 90 kilometro paingon sa ospital. Daghang inahan ang namatay sa dalan tungod sa kalayo o kakulang sa serbisyo. Karon nga nagbukas ang Adventist Hospital, dako na kaayo ang natabang niini. Usa ka inahan nga gidala sa kariton sa baka, malipayon nga nakapanganak og luwas pinaagi sa mga doktor sa Tambalanan. Usa ka bata nga 5 anyos nga nabali ang tiil, gidala sa ospital hangtod na ayo imbis ipapauli lang og balik sa klinika. Sa gamay nga maternity ward, kapin 200 ka bata ang mataw matag bulan. Ang mga pasyente ug ilang pamilya malipay nga duol na lang ang ospital ug adunay doktor nga andam motabang. Apan aduna gihapon kini dakong panginahanglan. Ang kusina ug laundry mao ang prioridad. Ang kusina kinahanglan aron adunay pagkaon alang sa pasyente ug ilang mga kapamilya nga kanunay mag-uban kanila. Ang laundry importante usab kay karon manual ra ang paglaba sa ilalom sa kahoy ug kinahanglan na gayud og washing machine ug dryer aron mapaayo ang pag-atiman sa pasyente. Si Dr. Mwate Mwambazi, pediatrician ug Health Ministries Director sa Northern Zambia Union Conference, nag-ingon, "Open na ta, pero dako gyud among panginahanglan sa taba." Ang imong 13th Sabbath offering karong Setyembre 27, makatabang nga matukod ang kusina ug laundry sa Chitanda Lumamba Adventist Hospital. Daghang salamat sa magkanunayon nga suporta ug sa pagplano ug madagayaon nga halal.